Huluhan sa mga labas ug makapadasig nga balita. First Sendaka Fellowship 2024 gipasiugda sa Publishing Department. Care Group Training gipahigayon sa Southern Mindanao Mission Compound. Mas Amicus Central Mindanao University Chapter misalmo sa duha ka semana nga pagmantala sa maayong balita. O Global Youth Day 2024 mainitong gisalmutan sa mga kabatanunan sa Cabadbaran City. Tiniugban pa ang mga balita ang angay nato nga tangan dinhi lang sa MISPA Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang MISPA Live News and Commentary. Maayong udto mga kapaglaong, among pagabi-abi kaninyo dinhi sa programa nga magahatod sa pinakalabas nga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Karong adlawng igpapahulay pet sa 30 sa bulan sa Marso tuig 2024 among ihatod diha kaninyo mga pinakalabas nga mga balita nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdalawag na ko paglaom uban ang puwersa sa katawan sa Dios kini ang kapaglaom na Liza La Victoria. Kini sa ang inyong kapaglaom Rene Boy Makilava alang sa MISPA Live News and Commentary. WMC o Western Mindanao Conference gipasidunggan ng mga government leaders alang sa pagsuporta sa matag kalihukan sa Iglesia Adventista. Mga kapaglaom ato kining lantawon diri lamang sa atong una nga report. Usa ka pagpasalamat ug pagpahinungod ang mga representante gikan sa Western Mindanao Conference uban usab sa mga lideres sa Southwestern Philippine Union Conference personal nga bibisita sa lokal nga panggobyerno aron pasidunggan ang mga pipila ka mga government leaders sa tibuok kaumahan sa kasadpang Mindanao. Ang katuyuan niini mao ang pagpresentar sa plaque of appreciation ngadto sa government leaders na nagpakita sa dili matarog nga suporta sa matag kahilihukan sa Iglesia Adventista. Ang inisyatiba nga gipangunahan sa mga leaders sa komperensya nagtumong sa pag-ila sa bililhon nga papel sa mga government leaders sa pagpalambo sa positibo nga relasyon o kooperasyon sa Adventist nga komunidad. Pinaagi silang suporta ang mga government leaders nakatampo sa kalampusan ug epekto sa lain-lain nga mga aktibidades nga giorganisar sa komperensya. Among gi-appreciate ang tanan nato mga politicians all over Western Mindanao tungod ni ining pagpaluyo sa bulhaton sa Seventh-day Adventist Church in this territory. O nagapanghinaot ko nga kining programa nga gipasugdahan sa atong buhatan maghatag og dako nga impact sa stronger relationship sa atong mga kaigsuonan ngadto sa atong mga politicians. Agi tubag, ang gipasidunggan ng mga government leaders mipahayag sa ilang pasalamat sa pag-ila ug mipamatuod pag-usab sa ilang pagsalig sa pagpadayon sa pagsuporta sa mga kalihukan sa Adventista sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit. Tiyatagan nila og gibugaton ang kamahinungdanon sa pagtinabangay tali sa lokal nga mga gobyerno ug mga relihiyosong organisasyon sa pagtubag sa mga pahinanglanon sa ilang mga gingsakupan ug pagpalambo sa kalambuan sa komunidad. What motivates us really is kanang murag paying forward ba, paying it forward. Pag naay mo ngayog help basta mag-ingon gali ka ng Seventh-day Adventist murag it made me a stronger person tungod sa mga value, sa mga teachings na akong na-learn. If mutabang ko sa institution, daghan pa pong bata or katawhan nga matabangan nila. Kining ako ang nahuptan nga responsibilidad
o tawag sa pag-alagad isip mayor kanang temporaryo ra ni hinulaman ra ni o gamito nako ni no alang sa pag-alagad pagsangyaw sa maayong balita. Adunay mga pundok nga gusto pod no nga masangyaw amang balita no sama sa inyong grupo may mo pong instrumento pagsangyaw sa maayong balita. So magtinabangay ta kay more man na ang ato ang tawag. Pinaagi ni ining pagbisita o pagpresentar sa mga plaque of appreciation, ang Western Mindanao Conference nagpakita sa iyang halalom nga pagpasalamat alang sa pagsuporta og kontribusyon og pakigdugtong sa lokal nga panggobyerno alang sa pagpauswag sa misyon og mga katuyuan sa matag aktibidades sa Iglesia Adventista. Kini si Kayas Persera alang sa Mispa Live News and Commentary. Ang Central Davao Adventist Churches. Ngan nindot nga talan-awon mga kapaglaom nga sa diin ang atong iglesia naghatag og pagpahinungod og pagpasalamat ngadto sa atong mga lideres sa atong nasod. Kudos sa atong mga inisyatibo sa atong mga magbubuhat diya sa Western Mindanao Conference. Ug daghang salamat sa report kapalam kay Hesper Sera. Chosen for Mission, mao kini ang tema sa unang panagtigom sa tuig 2024 sa Central Davao Adventist Churches Association kon Sindaka sa Bahada, Davao City. Ani si kapaglaom Remar Hover Dayada alang sa detalye. Ang Central Davao Adventist Churches Association kun Sindaka gihimo ang unang panagtigom sa tuig 2024 alang sa pagpalambo sa panagigalaay og espiritu sa panag-uban niadtong Marso 16 sa Bahada, Davao City. Nga gipasugdahan sa Publishing Ministry Department nga may temang Chosen for Mission, Remembering the Past, Celebrating the Present, Preparing for the Future. Napuno sa kalipay ug kasadya ang panagtigom sa diin nagkalain-laing mga miyembro sa 8 ka iglesia ang nanagtapok sa tumong nga madayeg ang Dios. Ang Sabbath School program gisugdan sa mga pag-awit ug mensahe gikan sa Davao Mission Publishing Ministry Director Pastor Dominador Tipdas. Kundiin iyang gihatagan og gibugaton ang dagkong kontribusyon sa publishing work sa pagpakaylap sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Kauban usab ang Philippine Publishing House Davao Branch Manager Sir Emilson Jun Alcarin. Ang programa gitambungan sa Southeastern Philippine Union Mission Publishing Director Pastor Dana Inato ug siya ang mibatbat sa mensahe sa pulong ato sa Divine Service ug nagpahinumdum sa tanana nga ang buhat sa pagmantala sa pulong sa Ginoo dili lamang sa mga pinili nga tao. Apan kitang tanan mamahimong moapil sa buhat kung kita magpagamit lamang sa atong oras sa pagpahat sa mga pinatik sa kung asa man kita nahimutang. Unsa may mga butang atong nakatunan gikan sa Publishing Department, may kalabutan sa pagpalig-on o pagpadasig sa ato nga mga kaigsunan, mga batan-on. Hinaot nga ato ni mahatagag pagtagad ang Publishing Department nang ginahanglan o mga magbubuhat karon o labaw sa tanan. Kining atong mga balasahon nga giandam, giimprinta sa Philippine Publishing House, ato unta ning tabangan nga mapahaluna ngadto sa matag puloy-anan. Hinaot nga ikaw mahimong instrumento kabahin sa buhat nga atong iapilan. Ang yun ko ikaw, apil, duyog niining mobuhat alang sa pagdaog hamiling kalag. Gihimo usab ang ordinasyon sa mga elders, deacons o deaconesses sa 8 ka iglesia nga wala pa naordinahan pagkahapon, kundiin si Pastor Benhor Golosino ang nanguna sa pag-ordina niini. Ang espiritu sa pagkaandam nga moserbisyo sa Ginoo uban sa ilang maarangan ang mabati panahon sa ordinasyon. Sa laing bahin, malipayon nga gidawat sa mga miyembro sa sindaka ang bag-o nga pastor sa distrito, Pastor Ralph Raymond Indino, human gibuhat ang installation ceremony kauban ni Pastor Tipdas. May baluan nga ang kanhi pastor sa distrito nga si Pastor Benhor Golosino mingritero na sa iyang serbisyo. Ang kulminasyon sa Global Youth Day gibuhat usab ato sa fellowship nga gipanguluhan sa mga lider sa kabatan-unan uban sa katapusan nga mensahe ni Pastor Indino ato sa Week of Prayer. Pagkagabi, aktibo nga mingapil ang mga batanon sa social night kauban ng mga batanon nga sakop sa Cluster 1.
Ang tumong niini nga panag-uban mao ang pagtukod og panaghigalaay nga gikinahanglan natong buhaton isip mga katawan nga nagahulat sa ikaduhang pag-anay ni Jesus. Ang mga miyembro usab nagalantaw sa unahan sa maayong pagpangulo sa bagong district pastor isip instrumento sa Dios sa pagmatuto sa pagtuo ug mahimong dakong panalangin sa tanan. Sa ngalan sa Central Davao Adventist Churches Association, kini si RJ Dayaday alang sa Misma Live News and Commentary. Dalaygo ng Diyos sa susama ani nga katiguman, diin ang pagpalambo sa paghinigalaay o espiritu sa panag-uban sa atong mga kaigsunan sulod sa iglesia, gihatagan og dakong importansya. Daghang salamat kapag laom Remar Jober. Anhita sa Southern Mindanao, programa sa Sabbath School gipahingusgaan uban ang temang To Win, To Train, To Mobilize for Heaven. Atong sutaon ng maong programa kauban si kapaglaom Francis Piludar. Kapaglaom Francis? Prepare the soul for the heart. Adunay gipahigayon nga care group training dinhi sa Southern Mindanao Mission Compound with the theme To Win, To Train, To Mobilize for Heaven. Ang maong katigayunan gitambungan sa mga kaigsuunan o mga delegado sa matag sektor nga gipangunahan usab sa SMM Sabbath School Director Pastor Edmond Bobo. Kini nga programa alang sa pagpauswag sa atong programa diha sa Sabbath School. O ang pagpangandam niini dili isa lang ka panahon kun dili gipahan-ay gyud ni sa dugay nga panahon aron nga ang pag-implement niini mahimong mo lampos o masabtan yun sa mga nagtambong o mahatag usab dito sa sulod sa iglesia. Ang akong nakuha gid mo dako nga impact sa among training karon nga adlaw amo ang sa Sabbath School nga paggawi nga kanang about sa pulpit etiquette nga kinahanglan magsinina yun o insakto nga kanang dili ta maulaw maatubang sa atong magbubuhat nga mao ang Ginoo. Among ipabot ang ginasingkasing nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagtambong sa mga training nga sama niini. Busa giawhag nato ang ato nga mga Sabbath School teachers, Sabbath School superintendents, Sabbath School council ug ang mga church officers nga maghiusa kitang tanan alang sa usa ka sagrado nga buluhaton tungod kay ang atong tumong dili lang ang atong kaugalingon mo'y maandam apan ang tanan nga pagkasinakop sa iglesia maandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang maong training nagahatag og impormasyon mahitungod sa pagdala sa maong programa nga angay i-aplikar sa mga miyembro o mga leader sa matag iglesia. Pinaagi niini nga training aduna gyoy kausaban og kalambuan ilabi na sa programa sa Sabbath School Service. Plant Seed the Truth. Usa sa mga estratehiya nga ma-apply sa mga kaigsuonan nga pangunahan sa mga kadagkuan sa maong iglesia aron sa kalambuan sa Sabbath School Department. Kini si Kapaglaon Francis Piludar reporting alang sa Misma Live News and Commentary. Padayon sa pagkugi sa buhat sa Dios, Southern Mindanao Mission. Ug daghang salamat sa report Kapaglaon Francis Piludar. Sa katuyuan nga mapadayag ang gugma sa Dios ug ang pagmantala sa maayong balita, usa ka evangelistic campaign ang milanog sa Central Mindanao University Bukidnon, diin duol 350 ka mga delegado ang mitambong niini sa sulod sa duha ka semana. Si Kapaglaon Faith Siladan maghatag sa balita. Sa hagit sa pagparehag sa gugma sa Diyos, ang buhat mas sa paduso pinaagi sa evangelistic campaign dinhi sa Central Mindanao University. Kindi nga buluhaton gidumalahan sa Central Mindanao Mission uban ang kusog sa Mas Amicus CME chapter. Sa matagabi sulod sa duha ka semana ang mga mitunghan niining Finding My True North nakabaton og mas dakong kahibalo sa kamatuoran sa Biblia pinaagi ni Pastor Porfirio Laguntay Jr. Adunay kapin 350 ka mga individual ang mitambong ug isa niini si Kapaglaom Sandara Lang Gomez. My dormant approach mi nga mag-apil ani nga session kay nakita sa rugo nila nga stress ko, that's why nga ilaha kong gi-approach nga mo apil ani nga session. Then thankful pud ko sa ilaha kay
ga-care sila sa kuha. Then today, nakabalo ko unsaon pag save sa light sa person. As a Catholic, no, nakita na ko nga nice man jud di ay mga muapil pod ani nga religion, no. Mihatag usab sa iyang hunahuna si TG Naviches. Nagmalipayon ko kay tungod niini aduna ko'y mga daghang natun-an nga mas nakapagpadasig pa nako sa pag-alagad sa Ginoo hilabi na sa panahon karon nga daghan kay mga kasakit apan tungod niini mga igsuon. Mao ni ang mga mensahe ni pastor naga-comfort kanako. Dugang paniana adunay usab gipaambit si kapaglaom Mary Joy Arellano sa iyahang paglantaw sa programa. Ganahan ko diari man hitungod kay ma-meet na ko akong friends, classmate, and also makamit ko og bago nga friends. Then also na ako na-learn not only biblical but in health. Last night talks about health, how to avoid the stress, how to avoid anxiety, and now about the CPR. So I learned how to rescue someone if it is choking or drowning. Pinaagi sa pagtuog pag-ampo ang pagpakailap sa Ebanghelyo ni Jesus magapadayon sa puloy-anan man o tulunghaan. Kini si Faith Siladan alang sa Mispa Live News and Commentary. Daghang salamat kapag laong Faith. Alang sa atong balita sa gawas sa nasud, Adventist Development and Relief Agency kun ADRA naghatag og dakong importansya sa human trafficking tion sa Super Bowl. Ani ang report ni kapaglaom Glenny Lumactod. Wala ang atong mga igsuong Adventist. Ang Adventist Development and Relief Agency nagtuon sa pagprebensyon sa human trafficking atol sa mga sporting event sa paglikay sa pagpataas sa kriminalidad lakip na ang sex trafficking. Ang mga operasyon sa pagdakop sa sex trafficking may resulta sa mga pagdakop atol sa 2023 Super Bowl o sa 2019 NCAA Men's Basketball Tournament Final Tour nga may resulta sa pagdakop sa 28 ka mga biktima. Ang United Nations mo'y nagdumala sa usa ka dako nga pag-uswag sa mga biktima sa human trafficking din adunay labaw sa 115,000 ang gipangila sa tibuok kalibutan sa tuig 2022. Ang ADRA nagtumong sa pagpalambo sa kaalam, pag-edukar sa mga komunidad ug pagsuporta sa mga biktima sa trafficking. Ang mga region sa Asia ug Pasipiko adunay labing daghang biktima nga nag-apil og labaw sa kalabing kahin sa global nga total nga 29 milyones. Ang ADRA nagpatuman og dugang mga komprehensibong programa sama sa Keep Girls Safe sa Thailand aron makamatikod sa trafficking. Ang mga Seventh-day Adventist sa Venezuela nag-organizar og 5K nga paglakaw aron ipasiugda ang I Want to Live Healthy nga inisyatiba sa simbahan. Ang inisyatiba nagatutok sa 8 ka natural nga mga tambal alang sa himsog nga estilo sa kinabuhi, lakip ang pag-inom og tubig, pagmintinar sa positibo nga kinaiya, pagkaon sa masustansya nga mga pagkaon, paglikay sa dili maayo nga mga pagkaon, pagkunhod sa panihapon, pag-ehersisyo, pagpahulay o pagpalambo sa kalipay. Ang simbahan nakiglambigid sa kapin sa 4,000 ka miyembro sa komunidad atol sa ikaduhang tinuig nga East Venezuela Union 5K. Ang kalihukan mooy paagi sa pagpaambit o paglaom o pagkonektar sa uban sa teritoryo. Ang Health Ministries Department magpadayon sa pakig-alayon sa youth, Children's and Women's Ministries aron ipasiugda ang lain-laing mga kalihukan nga gidisenyo. Nagplano usab ang simbahan nga ipasiugda ang I Want to Grow Healthy nga inisyatiba sa mga elementarya ug sekundarya nga mga eskwelahan sa teritoryo sa Union. Alang sa dugang nga kasayuran, pwede nato mabisita ang opisyal nga mga balita sulod sa Seventh-day Adventist, ang ANN ug Adventist News Network sa Facebook ug website. Mao kato ang mga impormasyon nga nakaylap kay sa balitang international. Ikaw ug ako mahatagan og paglantaw sa maayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Kini si Glenny May Perez Lumactod alang sa MISPA International. Dalang salamat sa atong international news, kapag lang Glenny May Lumactod.
Sa pagbalik, Northeastern Mindanao Mission Global Youth Day 2024, mainitong gisalmutan sa mga kabatanunan sa Cabadbaran City. Og sa daw, kung ikaw papiliyon kapag laom, asa ang imuha? Karir ba o pamilya? Mo abroad, dako og sweldo pero layo sa pamilya, o naara diri sa Pinas, gamay rag sweldo pero duol sa pamilya. Ato kanang atangan mga kapaglaong mang tubag sa atong mga higala. Og mga literary evangelists sa Western Mindanao, gipasidunggan pinaagi sa usa ka pinasahi nga selebrasyon. Kiniguban pa ang mga balita at ang dinhilang sa MISPA Live News and Commentary. Mutubag pagin ka sa ako, ha? Paminaw! Ha? Kani? Sige na. Sa kalibutan nga puno sa mga hagit o negatibo, ayaw kawati o paglaom. A message from your friend, Hope Channel, South Philippines. Luyo sa kalisod nga ato nga maatubang mga kapaglaom, atong hinumduman kanunay nga adunay Ginoo nga magahatag kanato og paglaom. Siya adunay sulbad sa atong mga problema ug mga kaguol. Daghang salamat sa moong pahinumdum. Taliwala sa kainit sa atong panahon karon, ang ato sa mga kabatanunan sa Cabadbaran City, mainito no sab nga misalmot og mi-partisipar sa Global Youth Day 2024. Si Kablaom Clyde Hikilan magahatag sa detalye. Puno sa kasibot o kadasig, kini ang gipakita sa mga kabatanunan sakop sa Cabadbaran District sa ilang pagsalmot sa tinuig Global Youth Day ning adlawng Sabado, pitsa 16 sa bulan sa Marso, nga nasabak sa temang Show Up in the Cities o dinhi sa ato nimutangan karon sa Duay Hospital, bitbit ang gasa o pagkaon ingon man mga basahon ang mga kabatanunan, dala usab nila ang mensahe sa paglaom ug gugma. Pipila ka mga piling dapit sa syudad sa Cabadbaran ang gibisitahan sa mga aktibong kabatanunan sakop sa Cabadbaran District. Pangpanguna sa ilang district pastor samtang miabaga sa kalihukan ang mga faculty sa Northeastern Mindanao Academy Kunlema o ang pipila ka mga opisyales sa mga kiglisyahan sa distrito. Sa buntag, adunay grupos mga kabatanunan nga may pwesto sa mga tricycle terminals o plaza. Aron dito mga pudapud o mga prutas, hygiene kits, tubig o mga tratados. Samtang pipila kanila ang mihalad o mga pinasaying pag-ampo sa ilang madulan. Gibisita usab sa grupo sa pagpanguna ni Pastor Joseph Vicente ang detention facility sa Cabadbaran City Police Station. Din usa ka hamubong programa ang gihimo sulod sa selda alang sa mga detainees. Diin na dili lamang mga bilanggo ang nakadawat o mga gasa naglangkob sa mga pagkaon, Biblia o guban pang mga basahon kundi lakip na usab ang mga personay sa naискutang kwerpo. Sa hapon, midalikyat ang grupo sa Duay Hospital o sa kinika pribadong tambalanan sa syudad. Din gikalipay sa mga pasyente ang presensya sa mga batanong mihalad kanila o mga awit, pag-ampo o gasa. Sumala pa ni Pastor Joseph Vicente, District Pastor sa Cabadbaran District, nga kalipay sa mga kabatanunan sa distrito ang pagsalmot sa tinuig nga Global Youth Day. Din ilang mapakita ang ilang kadasigon sa pag-apil sa buhat sa pagpahat sa mensahe sa yanong pamaagi. Dako ang among kalipay sa pag-apil sa atong buhat sa Global Youth Day 2024. Ang Cabadbaran Adventist Youth Ministry ming apil gyud sa atong pag-distribute sa atong mga gift ngadto sa mga unfortunate people sa atong lugar dinhi sa Cabadbaran City. Dako ang among kalipay mga kaigsunan nga ilang gidawat uban sa kalipay ang atong mga gihatag ngadto kanila. Ug dako ang among pagpasalamat nga ang mga kabatanunan ming apil gyud niini nga buhat nga sila nahimo nga tiil
kamot ug baba sa Ginoo pinagis pagpakaylap sa iyang buhat. Busa, dako ang among kalipay sa pag-report kaninyo ug mao kini ang among G1D 2024. Sa ngalan sa Adventist Media Caraga, Northeastern Mindanao Mission, kini si Kapaglaong Clyde Kilan alang sa MISPA Live News and Commentary. Dalay ko ng Diyos sa atong mga kabatanunan nga nahimong tiil, kamot, ug baba sa pagpakaylap sa buhat sa Dios ug pagpahat sa iyang dakong gugma pinaagi sa programang Global Youth Day. To God be the glory. Daghang salamat Kapaglaom Clyde ug Northeastern Mindanao Mission. Mga higala, sa atong pagkinabuhi nining kalibutana, adunay mga desisyon nga naglambigit ug bugat nga mga pangutana. Isa na niini ang pagpili sa career o pamilya. Ang mga tubag sa atong mga igsuon, karong simanaha atong sayran, kauban si Kapaglaom Tawing dinhilang sa Unsa Daw. Bagong Pilipinas, bagong mukha, may pangarap pumunta sa ibang bansa. Unsa daw? Hello mga higala, it's Unsa Daw time. Hashtag laban para sa pangarap. Nakabantay ka ba igsuon nga tungod sa kalisod sa panahon karon, daghan natong mga kaigsuonan mas pilion himog content ang aksidente kaysa tabangan? Unsa daw? Yes, trending kayo na siya karong semana. Tungod kay daghang gusto sa social media makakwarta. Gani ang uban, lahi pod ang plano, bahalag malayo sa pamilya. Sa ubang nasod mo larga, basta dili lang maglisod sa kwarta. Unsa daw? Apan ikaw akong pangutanon higala. Kung ikaw ang papilion, asa ang imuha? Mo-abroad, dako og sweldo pero layo sa pamilya o naara din gamay rag sweldo pero dool sa pamilya. Tara, atong sutahon kung unsay pilion sa atong mga higala. Mag-abroad ka, dakog sweldo pero layo sa pamilya, or diri lang pero gamay sweldo or gamay kwarta pero dool sa pamilya. Ako ang pilion kanang bahala gamay sweldo basta dool sa pamilya. Ako ever since nakahukom magyud ko nga diri ra gyud ko magstay together with my family. Sa ako before nakaingon rod ko nga mag-abroad. Dire ako sa Pilipinas, bahala gamay sweldo basta dol ko sa pamilya kay ug magkinaon sa ang ato mga pamilya ato ang maduulan. So ba? Ang pamilya dili man kabayaran og salapi. Ang importante man gud nga dol ka sa imong family, makita nimo imong mga loved ones nga narapod sa dol ra gyud nimo. But as I grew older, kanang ma-realize na nimo nga mas importante jud ang pamilya. Dili man kwarta ang atong tumong diri sa kalibutan. Kaya atong tumong diri sa kalibutan is makauban nato atong family, and then makauban nato sila sa church o makalagat sa Ginoo nga kauban nila. Nasayod buta sa mga kahimtang sa mga naa sa abroad. Dili na lalim ilang sakripisyo mo nang ako personally di ko gusto maka-experience og inana. Kung ako gusto lang ko nga dool sa pamilya. Kanang stability sa imo nga financial, dili na siya mag-matter gid sa imong panimuyo. Depende gid na sa imong pagpaningkamot. So good college na layo ko sa akong family hangtod nga nakatrabaho ko. Then at this moment thankful ko sa Ginoo kay nagpaduol na jud ko sa Ginoo sa akong trabaho. Unsa daw? Mga higala, ang Psalm 139 nagpahinumdum kanato nga no matter where we go on the earth, God will be there. Sa madagplano nga atong gihandom, atong pangayoon ang giya sa balaang espiritu nga mao'y magauban kanato. Kini si Tawing Galigo ng utana, unsa daw? Daghang salamat Kapaglaom Tawing. Sa Western Mindanao, mga higala, mga literature evangelist, gipasidunggan pinaagi sa usa ka pinasahi nga selebrasyon. Aniya si Kapaglaom Florimar Mirafuentes alang sa maong report. Karong
adlaw, ika-24 sa Marso 2024, ang Publishing Ministries Department nagtigom sa usa ka prestihiyosong lugar sa Royal Garden Hotel, Ozamis City, alang sa Literature Evangelist Thanksgiving, Awarding and Commitment Program alang sa paghatag pagpasidungog ni adtong mga misyonaryong nagpakaylap sa dakong pagtuo ug paglaom pinaagi sa mga pinatik. Gipangulohan ni Pastor Lemuel Nietes, Publishing Ministries Director sa Western Mindanao Conference, ang kalihukan nagsugod sa pagpasalamat ug pagpamalandong, pag-ila sa bililhon nga kontribusyon sa mga literature evangelists kon LE sa ilang komunidad. Gihimo na to dinhi aron nga ang mga literature evangelist kauban sa mga publishing leaders ma-empower sila sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo niining tuig 2024. Aduna na sa dako nga kalampusan o kadaugan. Matod pa ni Pastor Leoncio Guteng Jr., ang kasamtangang Executive Secretary sa Western Mindanao Conference, ang selebrasyon karong adlaw dili lamang nagpasidungog sa ilang dedikasyon apan nagdasig usab sa pagkumitar pag-usab sa kaugalingon alang sa ilang halangdon nga misyon. Ang programa nagpakita sa kinasing-kasing nga mga pagpamatuod gikan sa mga batid nga mga literature evangelists. Sama ni Cherilyn Urbano, usa ka literature evangelist nga giila sulod sa 5 ka tuig nga pagserbisyo. Happy and blessed, and I vow to continue serving God as a literature evangelist. Ang programa nagpakita sa makapadasig nga mga pakigpulong ug mga testimonya gikan sa mga LE nga mipaambit sa ilang personal nga mga kasinatian ug sa epekto sa ilang trabaho. Ang usa ka literature evangelist makapausab og usa ka kinabuhi sa usa ka tawo. Ang mga nanambong gidasig pag-usab sa pagtugyan sa ilang kaugalingon sa pagkatinawag ingong mga literature evangelists. Usa ka simbolikong seremonyas ang gihimo, nagsilbi nga gamhanang pahinomdom sa ilang misyon nga mahimong mga ambassador sa paglaom ug pagtuo sa ilang mga komunidad. Uban ang mga kasing-kasing nga puno sa pasalamat ug nabag-o nga determinasyon, ang mga literature evangelists mibiya sa Royal Garden Hotel andam sa pagpadayon sa ilang hinungdanong buluhaton sa pagpaambit sa makapabag-ong gahom sa pinatik sa tibuok kalibutan. Kini si Florimar Mirafuentes alang sa Mizpa Live News and Commentary. Dalang salamat kapilaom Florimar Mirafuentes diya sa Western Mindanao Conference. Sa North Central Mindanao Conference, mga kapaglaom, usa ka stewardship rally ang madasigong gitambungan sa mga kaigsuunan sa East Jordan District. Aniya si kapaglaom Ritzian Celeste Luco Lanag alang sa report. Isip na mga pinilan kitag kasaligan sa pag-uli sa mga butang ngadto sa Ginoo. Kalabot niini adunay gipahigayon nga district-wide fellowship sa East Jordan Association dinhi sa poblasyon Libuna, Bukidnon, SDA Church. Ang tema sa maong programa mao ang Give God First, na ang maong tumong ang pag-unagayud sa Ginoo pinaagi sa tong halad ug ikapulo kay kini mao ang makita nga liog sa pagtuo. Sa policy mga kahigalaan, mao kini ang content niini may tungod sa systematic benevolence or combined offering plan nga pagahimuon sa matag membro isip hiniusa nga programa sa church aron sa pagpadangat sa world mission o mga proyekto gikan sa lokal hangtod sa global. Kini usa ka sacrificial giving nga pinaagi sa pagsakripisyo masinati nato ang kahibulungan nga paggiya sa Ginoo sa atong kinabuhi ug usab panglantaw nga gikinahanglan ang matag usa mawagtang kining kinaiya sa pagkahakog ug mabatnan ang kinabuhi nga manggihatagon ngadto sa uban ilabi na sa pagtabang sa mga katawhan nga nanginahanglan sa mga kabus ug timawa. Di na ubay-ubay ang nagatambong adunay mga naghatag testimonies gaganina dinindot ang ilang dagan sa ilang kanabuhi tungod sila naghatag sa COP Combined Offering Plan di nag-correlate nga to sa Trinity's message tungod ang bangka sulatan nagaingon nga ang offering usa ka dako nga elemento din makahatag og relasyon nato ngadto sa Ginoo
atong commitment sa Ginoo tungod kini makatabang ta sa uban, makatabang ta sa pagduso sa buhat sa katapusan nga panahon ug ang Dios magabalik na tungod kini gi-implement kini motivate o encourage ang matag usa nga manuro sa Seventh Adventist tungod kay kini dako og kalambuan din atong mapadako atong mapaligon ang atong eleksyon ngadto sa atong buhi nga Dios. Feeling nako wala ko na nakakuan ko nga bisan pa di ay og kanang makasasala ta naapaday gihapon Ginoo sa atong kasing-kasing nga nangapay sa ako nga para mo padul ko sa iya. Diri na ko na feel nga mas importante giday nga magpabautismo ka para permi ka duol sa Ginoo. Unya bisan tuod kanang daghan kay pagsulay sa imong kinabuhi. So once nga naa ka sa Ginoo, diyan mo makita kung magpadayon ba ka, kung unsa ba ka kamatinud-anon sa Ginoo. So para sa kuha ang importante gyud ang pagbautismo ug kay about sa kaluwasan kung wala kay bautismo dili gyud ka nga maluwas. Matod pa sa 2 Corinto Kapitulo 9, versikulo 7, nagaingon, ang Ginoo mahigugma gayud sa mga malipayong manghahatag. Kini si Richins Laszlo Bisana Colana gikan sa North Central Mindanao Conference Advent Media alang sa Mizba Live News and Commentary. Dalaygon ng Diyos ug daghang salamat kabaglaom Richin Celestilo Kulanag sa pagbalik sa Zamboanga Peninsula Mission, pinakaunang Literature Evangelist Association Rally sa tuig 2024 nagmalampuson. Sa North Central Mindanao Conference, Adventist Medical Center College Iligan o Iligan City DRMO gipalanog ang pag-edukar sa emergency preparedness sa tulunghaan atol sa gipahigayong National Simultaneous Earthquake Drill o NSED. Ug mga higala, live report atong masaksihan, 500 ka mga delegado madasigong ni Salmot sa MACFA Wide NCMC Cluster 1 Andrews Camp nga dunay temang Lift Up Christ to Ignite One's Faith. Kini uban pang mga updates atong atangan dinhi lang sa Mizpa Live News and Commentary. Kalinaw og gugma ang atong mabatian samtang kita magapuyo diri sa kalibutan kung ang matag usa adunay empateya. A message from your friend, Hope Channel, South Philippines. Hinumdum, panagtipok sa tanang literature evangelist missionaries sakop sa Zamboanga Peninsula Mission, gipahigayon sa labason sa Zamboanga del Norte atol sa pinakaunang Literature Evangelist Association Rally sa tuig 2024. Alang sa report, aniya si kapaglaom Aika Medel Sombrana. Kapaglaom Aika? Sa matahong nga gambalay dinhi sa labasan SDA Church, gipahigayon ang Literature Evangelist Association Rally diin nagkahiusa ang tanang mga LE missionaries sakop sa Zamboanga Peninsula Mission. Ika-22 hangtod 24 sa Marso tuig 2024 nahitabo ang panagtigom sa tanang mga LE missionaries sa tibuok Zamboanga Peninsula Mission ug kini gipanguluhan sa maaptikon nga ZPM Publishing Director nga si Pastor Samuel Labag. Giyatagan og dakong pagtagad sa mao nga programa ang mga magbubuhat diin hilom apan madasigon nga nagkatag-katag sa mga pinatik ug nagasabwag sa maayong balita ngadto sa mga katawhan.
Kining programa nga atong gihimo nga publishing rally alang sa tanan nato nga mga literature evangelists o mga EPMLs dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission. Usa kini kapaagi nga diin ma-spiritualize usab ang ato nga mga literature evangelists ilabi na sa ilang pagbuhat sa bulaton sa Ginoo sa publishing ministry. O ako nakita nga nagmalipayon ang ato nga mga literature evangelists, napadasigan sila og labaw sa tanan nga sa ilang nga pagpamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga teritoryo, pabat na nila ang dugang kalipay, kadasig, labi na ang kainiton sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Ang presensya og mensahe ni Pastor Elmer Abista, ang kasamtangang Publishing Director sa Southwestern Philippine Union Conference, nagpadasig sa tanang mga LA missionaries ug mga kaisunan ug naghatag gibugaton sa kamahinungdanon ni ining TMI o Total Membership Involvement sa pagpadali sa buhat sa Dios. Ang ato nga total member involvement importante kayo alang sa kauswagan sa buluhaton sa Ginoo. Labi na gyud sa publishing program sa ato nga pagwali pinagi sa mga pinatik. Tungod kay ato mabasa sa Espiritu Stagna, ang buluhaton sa Ginoo dili matapos. Hangtod nga ang malalaki ug babae batan-on tanan magkahiyusa alang sa pag duso sa buluhaton sa Ginoo. Mao kini ang kasinatian nga mahuman ang buluhaton kung kitang tanan we have to work concertedly alang sa kalampusan sa balaang buluhaton sa Ginoo labi na gyud sa publishing ministry. Sa highlight sa mga programa ang Parade of the Publishing Pioneers, ang pag-impersonate o pag-portray sa mga prominente o karaang manunulat isip pagpahinumdum sa ilang dakong kontribusyon sa publishing department. Goal na ako igsoon sa publishing ministry nga makapot ang goal sa matag kining grupo kay doon na may goal gyud ang matag grupo. So nako ni ang kahimuan nga among pagtambong din sa Literature Evangelist Association Rally. So na-equip mi sa mga pagtulunan, mga lecture, nadasig mi sa mga lecture atong nadungog sa atong mga leader. So mao ni ang makatabang kanamo nga ang grupo unta by God's grace nga makabot ang kining matag goal. Mao na ang akong tumong. Na-refresh gyud ang ako nga kalipay sa buluhaton sa Ginoo pinaagi niini nga literature evangelism sa pagkatag-katag sa mga pinati. O alang sa ako nga nakatuna niini nga programa karon sa rally, daghan kayo ug usa nini mao gyud ang pag-focus sa mao nga buluhaton niini nga tuig nga diin na refocus gyud nako ang ako nga pagbati og paghuna-huna sa mao nga goal nini tuiga. Sa pagsalop sa adlawng Sabado, wala natapos ang mao nga panagtigom. Gisugdan ang lain na usab nga hugna sa programa nga mao ang spiritual retreat nga gipahigayon daplin sa dagat ug mga dugang nga aktibidades sama sa mga socialization, parlor games ug mga team buildings. Ako usab ginapadasigan ang tanan nga mga kaigsunan sa pag-apil alang sa buhat sa Ginoo. Ilabi na sa pagkatag-katag sa mga pinatik. Kay mao kini ang paagi nga diin makatabang kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Pinaagi sa mga pinatik usa po ni kapaagi nga diin kita makatabang sa pagpadali alang sa bulaton sa Ginoo. Pagkatamis handurawon nga sama ni ining ato mga LE missionaries, kita usab abtik ug magkahiusa diha sa pagsabwag sa maayong balita tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong kabahin ni anang gingharian nga iyang giandam. Kini si kapaglaom ay Kamadel Sumbrana alang sa Mispa Live News and Commentaries. Dalay ko ng Diyos sa mga programa alang sa mga igsuong magbubuhat sa pinatik. Og daghang salamat sa report kapag lamay ka. Sa laing bahin, ang Adventist Medical Center College Iligan ug ang Iligan City DRRMO gipalanog ang pag-edukar sa emergency preparedness sa tulunghaan atol sa gipahigayon nga National Simultaneous Earthquake Drill. Dugang nga detalye gahatag ni kapaglaom Shem Movera.
Nagmalampuso ng Adventist Medical Center College Iligan nga nakig-collaborate sa Iligan City Disaster Risk Reduction Management Council sa ilang gipalanog nga pagpaedukar sa mga estudyante ug mga faculty and staff bahin sa emergency preparedness sa tulunghaan atol sa gipahigayon nga National Simultaneous Earthquake Drill. In response to the memorandum from the Commission on Higher Education, we, the Adventist Medical Center College, participated on that day for the simultaneous earthquake drill. As part of preparation, we collaborated with Iligan City Disaster Risk Reduction Management Office, as well as the Barangay San Miguel. We also asked them to participate in that program. We're happy that the Red Cross Youth Council participated on that program, in which they perform how to rescue, how to search, and do the first aid management. So everybody has participated. Gipakita sa mga magtutudlo ug mga estudyante ang ilang kaandam sa pag-atubang sa linog pinaagi sa usa ka drill. Kini nga kalihukan gipaisugdahan uban sa mga sakop sa administrators, faculty ug ang mga emergency response team mao ang AMCC Red Cross Youth alang sa pagresponde ug ilang gipasigarbo ang ilang kahanas sa retrieval operation. Deal jud kay importante jud kayo na kay dira daghan kag ma-learn, daghan kag mahibal-an, pwede pod nimo ma-orient ang imong mga kauban kung unsay buhaton, kung wala sila naka-feel og earthquake drill, ingana bitaw. Kung mag-earthquake kay relax lang jud ka, dili magpanic, duck, cover and hold. Dayon dira pod nimo mabalaan ang mga unsay himuon before, during and after sa earthquake drill. Learn ako ang proper execution sa drop, hold, drop, cover and hold. So this helps me to be equipped and be ready sa times nga kung maglinog naman gani. This also helps me not to panic and to know what to do. Ang mga estudyante nagpakita sa ilang kahibalo ug disiplina sa pagsalmot sa maong drill. Ilang gi-apply ang drop, cover and hold ug gipahibalo sa mga ruta sa pag-andam sa linog. Kini nagpamatuod sa ilang kahinaman sa oras sa katalagman sa maong paagi. Gipakita sa tulungaan ang ilang commitment sa pagtukod ug kultura sa kaluwasan ug kahandaan sa mga kritikal nga sitwasyon dinhi sa kolehiyo. Padayon kita sa pag-andam ug pag-amping alang sa atong kaayuhan. Kini si Shem Jafet E. Movera, gikan sa Adventist Medical Center College Iligan, alang sa MISPA Live News and Commentary. Dagang salamat sa report, Kiplam Shem Movera. Mga kapaglaom, it's summer na. Sama ba gihapon ang kainiton sa panahon ang iyang gugma sa imo? O sama sa atong panahon karon nga init sa udto apan may ulan pagkahapon. Unsa na pod kaha ang atong masinati niini nga semana ato kanang sutaon kauban ni kapaglaom Ayesha Dumangkas diri lang sa Ms. Panahon. Happy Sabbath mga kapaglaom! Praise God kay hapit na usab kita mag-welcome og bagong bulan. Karon mga kapaglaom, ato nang pagasutaon ang ato nga posible nga makauban nga panahon for tomorrow and the first week of April, March 31 to April 6, 2024. Diri sa ato sa Cagayan de Oro mga kapaglaom, kita makasinati og partly sunny na panahon na pag-aubanan sa temperatura nga magagikan from 24 to 34 degrees Celsius. 23 to 35 degrees Celsius ang kasagaran and init jud gihapon nga panahon ang ato nga makauban sa Lunes mga kapaglaom, mao na nga iandam gayud ang inyo nga mga payong. Kasaganan, init ra gihapon ang ato nga panahon sa adlaw nga Tuesday and may temperatura from 24 to 35 degrees Celsius. On Wednesday mga kapaglaom, a sky with a partial sunshine will welcome us nga may temperatura from 23 to 35 degrees Celsius.
Sun in areas of high clouds in the morning, then mostly cloudy in the afternoon with a shower in places together with a temperature from 22 to 33 degrees Celsius. Finally, cloudy with a couple of showers ang ato nga masinati on Friday mga kapaglaom after sa week nga puro kainit nga panahon, and the temperature will range from 24 to 32 degrees Celsius. Sa pagtapos sa atong simana mga kapaglaong pag-aubanan kita sa temperatura nga 25 to 34 degrees Celsius and mainly cloudy o landong ang atong panahon sa Sabado. Ang sunset o adlawng igpapahulay magasugod o magtapos at 5:51 p.m. mga kapaglaong. Having struggles in managing your time mga kapaglaong, here are tips to do for you to do so. Number 1, set your priorities. Write down all of the tasks you wish to accomplish each day. It's a good idea to keep separate lists that focus on long-term goals such as monthly or even yearly goals, so you can keep track of these too. Next is break things down. Large projects on your to-do list can seem intimidating, but you can make them easier to handle by breaking them down into several smaller tasks. Next is create a schedule. You can estimate the amount of time it should take for you to perform each task. Make sure you leave room for breakouts or breaks throughout the day. You'll find your work better after you've stepped away from your work area every so often, even if it's just for 10 minutes at a time. Next is focus on quality. Be sure to not rush your work and focus on its quality. And lastly, avoid distractions. Stay away from distractions, especially when you're trying to focus on tasks that are part of big projects or when you have urgent deadlines to meet. Remember mga kapaglaom, setting realistic objectives and adjusting your schedule regularly will lead to excellent results and success. Hugot panahon na po kita mga kapaglaom. In 2 Timothy 1:8, the Bible says, "So do not be ashamed of the testimony about our Lord, of me, his prisoner. Rather, join with me in suffering for the gospel by the power of God." This is a reminder for us, mga kapaglaom, to do not be ashamed and be discouraged when we are doing the work of God. Muna mga kapaglaom, na we must join and share His Word. Tinyo kapaglaom, Miguel Ayasha Dumanca. Still we meet again dito sa Mispa Nahon. Daghang salamat kapag laom ay siya sa paghatag sa ito nga Miss Panahon karon o ginaot nga ato agyud nga itutok nga itong kagalingon diha sa itong buhi nga Dios. Sa laing bahin, 500 ka mga delegado, madasigong ni Salmot sa Macpa Wide NCMC Cluster 1, Andrews Camp nga dunay temang Lift Up Christ to Ignite One's Faith. Mga kapaglaom, atong sutaon ang maong programa pinagi sa live nga report kauban si kapaglaom Rex Arellano. Kapaglaom Rex, kumusta nga to ang Andrews Camp diha? Nagsaulog ang tibok kalibutan sa Semana Santa, apan nagsadya ang langit og mga kaigsoonang Adventista sa Andrews Camp 2024 kung diin pipila ka mga hamiling kalag ang midawat sa Santos nga bautismo din hilamang sa Riverside SDA Church, Barangay Santiago, Iligan City. Kapin 500 ka mga delegado inubanan sa usa ka gatos nga mga camp staff nga adunay suma total duulan si tintos ka mga representante ang madasigong misalmot og nakiglambigit sa maong programa sugod ni adtong Marso 27 hangtod 31 ning tuig 2024. Nagkahiusa ang 5 ka distrito sulod o gawas sa dakbayan sa Iligan sa pagpakita og suporta sa maong nga programa. Ang maong nga camping adunay tema nga Lift Up Christ to Ignite One's Faith. Apan dili lamang pagtuo ang napasigas sa mga delegado, kundi apil na usab ang pagbansay sa ilang kahanas sa pagpartisipar sa team building activities, camp cookery, regatta, rescue Olympics, obstacle course o uban pang mga aktibidades. Uban sa tabang sa media ministry, gilauman usab ang mga delegado nga mamahimong Adventist keyboard warriors ug aktibong digital missionaries aron mas paspas o epektibo ang pagsabwag sa maayong balita ug pulong sa Ginoo.
Aniya karon ang atong MACFA Youth Director nga si Master Guide Fermin Colyantes aron sa pagsaysay sa preparasyon o kinatibuk ang aktibidades sa tibuok nga Andrews Camp. Sir Fermin, unsa man ang inyuhang preparasyon ug pagpangandam nga gibuhat aning Andrews Camp 2024? Ang ato ang MACFA-wide EY Department nagpahigayon og usa ka madasigon kaayo nga camping dinhi sa Iligan City ug gani gisuportaran kini sa ato ang mga kadagkuan sa MACFA Exicom headed by Sir Edward Torres ug sa uban mga kaubanan. Ang atong programa gisugdan ni atong Miyerkules sa gabi og kadulan 71 kamakalag hamiling kalag nga midawat kang Kristo diha sa Santos nga bautismo. Ang atong programa mo padayon pa kini unyang hapon ug hangtod ugma sa buntag sa nagpadayon nga programa dinhi sa MACFA-wide nga gitaytulan nato og Lift Up Christ to Ignite One's Faith. Mao kana ang ato ang report dinhi gikan sa Iligan City. Closing spiel. Tumong og tinguha ani nga programa mao ang pag-equip sa mga kabatan-unan sa pulong sa Ginoo o sa kahanas sa pagdaog sa mga hamiling kalag. Kay para pinaagi niini, mas daghan pang kalag ang madala sa tiilan sa Ginoo nga puno sa gugma o grasya. Kini si Rex Arellano gikan sa NCMC Mass Media alang sa Mispa, Live News and Commentary. Wow, kapag laom Rex ato nakita kung unsa gyud ang kainiton diha sa tunga klema, mausab ang kainiton sa inyo nga pagkadasig sa tuang Andrews Camp. Kapag laom Rex base sa mga datos nga imuhang gihatag pinaagi sa Santos nga bautismo, kung ato ang mga delegado ba o mga campers magpabautismo pa sila mo decide unyang gabi na pabatay giandam din ha nga mo bautismo sa ato ang mga campers. Matod pa ni Master Guide Fermin Colyantes sa ako ang na-interview kaganina, magpadayon gihapon ang bautismo kung aduna pay mo desisyon sa pagdawat ni Ginoong Hesus. Wow, praise the Lord niya na nga maong desisyon kapag laom Rex. Karon kapag laom Rex ato usab nga sutaon sa ato ang mga bautismo karon pipila man ni ana ang mga nabilong sa ato ang young professionals. Now, kapag laom, wala pa kita agyoy na data kay sa Camscribe, na busy pa sila. Apan, unya, ma-provide kini kung pila ka mga young professionals ang midawat sa Ginoong Hesus. Pero naagyoy na apil, dili lang mga batanon, apan napog ko'y nakita mga hamtong kaganina nga midawat ni Ginoong Hesus as their personal savior. Praise the Lord. Praise the Lord. Daghang kayong salamat, MACFA, sa inyong madasigon og mainito nga activity. Actually, kapag laom Ready Boy and kapag laom Ayesha ang atong North Central Mindanao Conference, adunay gipahigayon nga simultaneous Andrews Camp. Dili lang ang MACFA Cluster 1, kundi aduna po tay Cluster 2, ang AY Dream og ang Remnant Federation. Cluster 4 nga gipanguluhan gayod sa atong maabtikon og madasigon nga Youth Director sa North Central Mindanao Conference, walay lain Pastor Ray Arellano og sa mga opisyalis pod nga nagdumala ni kauban sa mga AYM Adventist Youth Ministry nga mga officers nga gipanguluhan ni Sir Rudy Edades. Og daghan kayong salamat kapag laom sa maong report. And kapag laom Renny Boy, today daghan kitag mga special og mga events nga gipahigayon. Unsa man ni ang mga events nga imuhang gusto ipapakat sa mga kapaglaom? Actually, kapag laom Manalisa, we are so blessed karon nga dili ta sa studio nag-live sa tong Mispa tungod sa tong ipahigayon karon nga Youth Leaders Summit sa kaumhan sa Southwestern Philippine Union Conference. Diin ang atong mga youth coordinators sa tibuok union nagtapok. Aduna kita mga lain-lain nga mga coordinators sa 36 klase nga mga ministries all throughout sa tuang union. O karon nagtapok sila para magplano, makighugoy-hugoy ug ilabi na ipalig-on ang kadasigon diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Sa kagapon karon kay ganahan jud kay ko karon sa akong nadunggan about lagi sa Andrews Camp, also dito sa Hitagom, dili ra pud sa Iligan but also diri sa Hitagom daghan gid kayong mga youth karon nga nagtipok sa ato para pud
faith refreshment or spiritual refreshment. Yes, and it's so nice to see all the youth, no? Sugod pa lang sa Global Youth Day, ang mga kabatanunan, ang ilang puwersa ba, naghiniusag yun, dili lang diha nagpabilin, kundi natin mga activities for our young people, nga kanunay gihapon nilang ginasuportahan, karon og sa umalabot. Praise the Lord. And we are so thankful sa itong mga missions and conferences, no? Sa padayon nga paghatag o paghatag sa ilang kadasigon sa mataga mission and conferences dinhi sa itong MISPA Live News and Commentary. But before we end, gusto na ako pangutanon about sa itong unsa daw. Kay medyo critical kay ni siya nga pangutana, no? So kung kamo ang papilion, unahon na to si Kapaglawom Mayes siya, career o pamilya? Para sa ako Kapaglawom na Liza na Kapaglawom rin, para gid sa ko unahon gyud ako akong career kay ang kana mo kong career if unahon gyud mo siya mo follow na gid na everything. Kay if imuhang career kay successful, of course maka-help ka sa imong family. So okay ra sa imong layo kasi imong pamilya. Okay ra gyud mas ako mag-sacrifice basta kay akong family, okay. Wow. Ikaw Kapaglawom Rene Boy. For me, nana magyud ko diri sa ko ang estado karon nga nana ko stable job. Mas gipili gyud nako nga maduol ko sa kuha nga pamilya kapag lawa man nalay sa kay lahi raman yun ning kanang sa tong pagpanerbaho, sa tong pagpaningkamot mga kapaglaom murag medyo sulay-sulayan yun ta, pero kung naa sa imuhang duol ang imong pamilya, baski pagdaghan o pagsulay mulantaw lang ka sa ilaha, mamotibitar yun kita nga mo padayon ilabi na sa tong buhi nga Dios. Ikaw kapaglaom. Yes, of course. Syempre, situational man gid na kay sa pagkakaroon, dili pa man ta minyo. So career sa. Pero pag magminyo na ta, importante gyud nga kanunay naauban gyud ang imuhang pamilya. Praise the Lord, dalaygo ng Diyos, mga kapaglaom. Og mo kadto ang mga nakalap nga mga balita. Atong nasaksihan ng mga nagalain-laing mga positibong balita og mga sugilanon sa paglaom. Kini ang inyong ubos nga igsoon, Rene Boy Makilava. Sugilanon nga makahatag kanatog kadasig ug kaligon sa atong pagtuo. Kini yung Kapaglawom Analiza La Victoria nga sa kanunay nang hinaot nga mga pulong sa gugma magpatigibabaw sa matag usa kanato. Ang Ginoo magauban kanimo og kanako samtang kita magapadayon sa paglawig aning biyahe sa kinabuhi pauli sa tong matuod nga pulayanan. Kini yung Kapaglawom Miguel Ayesha Dumancas. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us fills us with love and joy this year 2024. Watch over you and me till we meet again here on MISPA Live News and Commentary.